usa kini ka lalaki nga patago lang sa ngan nga Siriaco. Nindot sa nga na Siriaco. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Siriaco. Kaya ko problema, bahin niya sa anak sa koeksoon nga namatay. Unya, nahibilin ang ilang anak. Ibiyaan pagyod sa way puangod ganahan kami kuyog sa lang lalaki. Busa, diri na mo nahibilin ang bata. O nga na problema may ani, ingon mo doon na nahitabo. When love was new, it was grown. We sat and gazed at the sun. They were playing, we were singing, all another of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can't go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say, now you're gone. Nothing is left but our song. And I'm praying and keep singing my sonata of love. Ko! Oh, Imong cellphone dong, nainanawag. hello, kugda dire Davey. Ano charge man eh. Ito lang, ito lang. Ito lang. Oh, nalimot po sa akong cellphone. Gicharge mo na ako. Oh, daraw. Isa mo yung nanawag? Murag ang asawa sa imong igsoon, si Saling. Hello? Hello, Noy Siriaco. Oh, Day, Saling. Musta naman ka? Yun na, puro magnagila ka? Ang saan ka, Day, ha? Noy Siriaco, si Bintong ang imong manguot ba? Nga mo bintong? Nga may katawa mga oy? Oo, ko mo katawa, Noy. Naghilak man ko. Baka kabasa sa kuluha niya. Kabaos po na. Noy Siriaco, si Bintong ba? Patay na. Ako may noon. Aw, talo! Karaan. Nga mo na usapay naman yan, eh. Ambot lang, uy. Iko naman to siya nang way up. Nya kalit lang tik-ik. Pagkahuman na hagsa. Murag i-atake sa kasing-kasing, Manoy. Kitagis kasing-kasing. O, Manoy. Kinagkupot man siya siyang itlog. Atake sa kasing-kasing. Nagkupot siyang itlog. Sa iya, untang kasing-kasing magkupot. Sumpay ramagod na. Unsa di ay? Sama siyang iyayaron. Dias kapilya na mo, Noy. Sige. Manami. Sige. Sige, Noya. Pagdamog biskwit, Noya, og mga kape para sa mamilar. Okay. Kami na ibara. Sige. Bye. Dong? Nano? Itong bintong. Matay, ha? Unsa? Kumali, oy! Uy, saan mo sila, oy? Di mo tayo mo igsoon ako, man to. Naibaw ko. Yung ano may nga, ka niya? Ay, dako man tong utang na ko imong igsoon. Tabla na to. Ayun lang ito, huna. Ay. Dako manggod kayo tong utang imong mangod ako dong, oy. Wala ka pa nilagay dito. Ay, kabala ka. Ang kabayad to mo. Karong gabi mabisita to naman dire. Tamba di oy. Pulos ng kahinanggaw da. Grabe mo sa ka. Namatay na ng tao, ay mo pag yun ang panilungan. Saman, 2,000 pang utang at Husto na. Ako lang ilis na to.
Kay mga Mag-unsa man ta Aw di dito. pag-ili ka ba? Pag-ili sa kay mga to ta. Mag-unsa ta dito. Ato to igsuon ang namatay. Ha? Ako ba ako to igsuon mga tana pa ka. Ug dili ayaw og digay kam koyo ka pabiling ka dinhi. Sige sige. Unsa man? Gusto kang bisitahan ka sa matay dire? Ah, yung binuang di ay. O pues mag-ili siya kay mga to ta. Wa dayon ni Bundlangan, amo dayong giadto ang lugar sa akong manghod. Din dito siya gihaya. Unya to. Nay nanaro kapilya eh. Ay mga tao nagbilar oh. Dili manood na. Manisiri ako. Noy, Ay, dong, si Saling dong oh. Noong sa man taon na siya ay mura man nagwa mamachigbana. Ako na lang may abaga o bayad sa beranan sa punyanarya kay wa mo tayong kwarta ka asawa sa akong manghod. Unya, nang labay ang mga adlaw, giduaw na ko ang bahay sa akong manghod o ang iyang pamilya. Unsa? Mau na sir, mau na sir. Naluoy mo ko sa bata sir. Munang manawag din yung kunin mo kay naglisod mo gud ko sir. Unsa man di sulti ni Saling? Ha? Gibili niya ang anak niya ninyo? Oo sir. Nya, wala man siya balik sir. Wala siya balita kung unsa ba. Ug asa na siya, buhi pa ba kasi unsa ba sir? Nakahimo si pagbiya siyang anak? Salpahas ko taon niya. Pero sige, salamat salad ko nga. Salamat kayo ha. Nawag ka ako. Salamat sige. Kuhaon na mo ang pag-umangkon ako. Ako na lang atiman niya. Huwag yun mabalik si Saling. Ambot o buhi pa ba ni? Unya nang labay ang mga adlaw. Pre, kisay nagbertir ron ha? Ay, anak sa ko igsoon, pre, nga namatay na taon. Naan mo ginana ko yung anak. Pinangga kina ko nabita, pre. Mao nga, anak ko yung gipandaman ng iyang birthday. Mau ba pre? Oh, pre. Ay, pre, kadit, pre, ha? Asan mo na itong mga barkada, pre? Ay, sos, dara na sila. Nagawa na ng tawagon. Kaniyot ha? Katulor ni tawag. Berkol! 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 Oh, Tawa ha? ang atong paborito. Wow. Ang classic. San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama. Sakto ka pre, basta Berkol. Di yun mawa ang San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama. O mas musamot pag yun ang kaligre kung kompleto ang barkada. So, usap pa ikipaabot ano? Ablihan na nila to. Wow! Para sa birthday yung sa mga barkada! Cheers! Ah, wow! Super! Super! O kamunihaon sa pagkipabotin nyo! Pag Berkol na po mo! Berkol! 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 Nalipay kayo ko nga natagan ako gamay ng salo-salo ang birthday sa akong pagumangkon. Unya, nagtapok sa ako mga barkada. Unya to. Kining dong, nakabantay ko ni Lingling pa. Murag pirmi siyang tulala lagi. Wapat tingalin na siya ka-move on sa diyang wa ng iyang amahan. Pero wa man sad siya mag-iskot bahin sa iyang inahan, oy. Oh, ganun ba to? Bright man na. Ang dali kayo nakasabot sa sitwasyon. Pero nag-uulag na siya kay pinangga mo na kayo siya sa akong pamanghod ko. Maugyot. Pero si Saling dong ba? Grabe sad kung iya lang nang biyaan ng iyang anak, oy. Kung asa siya, kung magminyo man gani, may mo magdaduna niya iyang anak. Kana kung doon na yun siya pagmahal sa iyang anak, di ba? Pero wa man. Ang ako po, basig may nahita po ni Saling, maunang wa na mauli. Pero doon naman gani daw ito nahitabo ni Saling. Imposible. So kayong dili mabalita kung naunsa siya. Daw tabang nahitabo niya unsa. Balita mong gani ng iro nga napalagang patay sa sapa. Saya pa ka, dili mabalita. Mausat. Pero sa imong pagtuodong, may nahita po kitang Saling. Ambot lang. Ako ambot lang. Magtag na sayop lang ko sa akong gituhuan.
Gituhuan nga unsa. Nga may daot ang nahitabo niya. Ambot lang lagi ay. Mahintag lang sa'yo pa lang ta sa atong gituhuan. Dong, Napadako na ko nga kung pagkamangkon nga dirigyot sa among poder. Nag-edad na ni siyang 7 anyos o kami nang gila niyang amahan o ginahan. Unya, nanglabay pag yun ang mga adlaw. Tatay, tabangi ko sa kong homework, tatay, be. Lisura, tatay, uy. Sama na nailingling, ha? Matik-matik man ni tay. Mate? Mat? Oh, sus! Elimog-mog na ako sa una, day. Bright day ka sa una, tatay. Abi ni mo, Inday. Ato lang ni, ha? Ay lang ipanabi, ha? Oh, unsa man na, tatay? Kani adto mong grod, bright ka ikos una, pero wa lang jud ko mapaila. Mahitungod sa kong pagka-bright kani adto. Nga naman, tatay? Kani adto mong god, ang mga bright, basta may baguan ka gani nga bright ka, pamatyon mo sa mga hapon. Nga nung pamatyon man, tay? Tungod kay gusto mo sa mga hapon na sila ay bright, mga kami mga bright, magpabugo-bugo na lang yun, me. Mauna kong mga tanoon may mga hapon og 1 plus 1, tubagon nila mo 11. Mao ba, tay? Oh. Pero naibaw, kit ka nga dili 11 ang saktong tubag, tay, no? Oo, uy, nibaw kaya bright ko. Unsa de ang saktong tubag anang 1 plus 1, tay? 2 ang answer na Inday. Kailangan ko lang na sa una. Kan subtraction, multiplication, ay sus, wa maaso. Sunod calculator mo sa unang panahon. Tudlo rin gamitan mo pag kita kwenta. Akuha na yung answer. Pili pa di ay nako ni mo, tatay, uy. Ako pa. Mugmug lang lagi na ako na sa una. Karon di ay, tay. Ilimugmog lang gihapon ni mo. Di na madagli mugmug ron ako, day. Kay unsa man nga Ay, man na may tubig pang limugmug. bungot sa ito'y karaan. Wala may imong joke. Okay, George. Dong! Naitaw sa gawas, susihakin sana. Susihala dito ka diot ka. Naligo pa ko ay, nagligo pa kong Inday Lingling. Ay, sige ako na layab ni. Nana, kadit lang. Prado ba niya? Sa'yo ba ning maningilo ko mga tayo sweldo? Kung sa'yo ito, ngano? Kumusta na istorya ko? Nye, multo. Abay, ako'y sakita. Uy, ablihi ko, uy. Manoy, ako ni si Saling ni sakita sa kong kamot, uy. Wala ginibaw kong saling ka, pero buhi pa na ka. Hala, uy, buhay pa yung tao ko, uy. Wapay tao ko mamatay. Kay sakita, luy, uy. Saling, ikaw giday ni. Oo, ako tao ni buhay pa ko. Sigam ko kay kang mata. Daan naman ko ni si Gagod. Pero, diin man na intahong ka. Anong karoon pa man kami pakita na mo, ha? Ibiyaan lang ni mong imong anak. Ha? Huwag ko na mo kasing-kasing saling. Manoy, seryak ko. Di na ta magdahan pag-istorya, ha. Nibalik ko, aron kuhaon ko ang akong anak. Kusingan? Oo, nianhi ko, aron kuhaon ko ang akong anak. Saling! Sa imong manghud, nahibaw man siya, good. Sawa pa mi makasal, nahibaw na to siyang daan nga mabdos na ko. Ay kog patuhuan. Basta, wa ko'y labot tumutugang sa dili. Kay kuhaon ko ginang akong anak, dad-on ko siya sa Australia. Australia? Ha? Australia! Tungod kay naminyo kog lalaki nga usa ka Australiano, og andam siya mo pakasal nako. Busa dad-on ko ang bata, kuhaon ko siya. Dili mo mada ang bata, di mo mada. Oh, og si kinsa kag mupugong nako sa pagkuha sa kong anak. Ako ang tao nga mo'y nagsakripisyo si mong anak. Nga imo lang gibiyaan. Unya karon may naong ka pa nga mo pakita ka na mo o kuhaon mo pa ang bata. Natural! Kuhaon ko kay ako siyang anak! Basta kay dili na ko siya ihatag. Wes, sige, mag-abot ta sa korte. Tan-aw na to kung kinsa ang mudaog. Ha, nagtuo ka, abi kay nakapamana ka na mag-Australiano, kwartahan ka na. Nga makuha mo ang tanan mong gusto. Ha, tingalig mahaya ni mo nga mibalik ka. Usipot mo ipasabot. Tingalig ikaw pa ang mapriso tungod sa imong pag-abandonar sa bata. Pila na katuig o nakalabay. Ha, wa ko mahadlok, oy. Makakuha kog mga banggiitang mga abogado. Pwes tanaaw na to natin. Oh, tingni!
ako problema. Nabalaka ko nga makuha niya ang bata. Mahal kayo na mo ang bata. Pero siya man ko'y dunay pinakong katungod kay inahan mo siya. Mao nga, usa may akong buhaton ani. Palihog tabagimi ninyo. Usa man kung kamo ang pasultihon, sirya ko. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karugad Si Siriaco, Ate Pres. Siriaco. Problema lagi taon si Siriaco, Ate Pres. Ibil na siyang bata. Niya na in love na siya sa bata. Na mahal na niya. Mura na iyang anak. Bawiyo naman sa inahan. Saon na to, ani, Ate Pres. Oh, may katugod ba yung inahan? may Kay katungod inahan yun. man. Saon pa. Oh. Oh. Mura ni katong kantang sakasan pa Oh. nagpatunod na ang adlaw. Abi mo kayo. gulyat ang ako rin yung ikainguno nga kung naggam kag bata or bata nga naaduol nimo ayaw kaayo nya dili imong anak Ah. ayaw kaayo ka close ba Ah, kay panggaon lang. Pag- Kanang oh, panggaon mo. Pero kanang mo close na yun ka nga. kay ka nga Imo ng attach anak. ka sa bata Ah. kay kung may tabo nga kuhaon dili man Sakitan gina ka. imo sakitan jud ka. Kagitan yun ka. Mingaon ka, di ka makatug, magabi Tinuod tungod kay mingaw ka. Munang akong kuan nga, dili gud angay nga, mo close yung kay baga, kanang, nga parehas sa imong anak, ang imong pagkabitaw, yun na, kay, pait kayo kung kuhaon sa tagtungod. Kita mo'y maalaot, Wow, kita kita'y mo'y mahimo. maguol. Makita mo. Mao na surya ko, bisag unsaon pa nimo dong problema mo gyud kay nimo. Bisag asa pa ka pa dong ana, skurti ka, magbedbayad lang ka. Wa, di kay Ang bata dag-anan. adto gyud sinahan, bisag Mauna. unsaon pa. Wagi Murag kay mo. aniya ang Aba, unsa man na ipadambiti mo diha be? murag niya mo amgid sa kibati karon sa duha ka binuhat in taon katiman sa bata, no? Na diri ay. Be. Sa Sirach 7, versikulo 24. Aha. Kung aduna kay mga anak nga babay, ang pingi nga magbinuotan sila ug ayaw sila patuyangi sa ilang gusto. Mao ni gibuhat nila, isip sila mga ginikanan bisag dili nila tinuod nga anak gulyat, no? Aha. Babae raman lagi na din. Ug laki na anak. Di kay babae man ato ang sinder, babae may anak. Ug laki, babae, ug laki wa diha. Naapoy sa mga laki. Naapoy sa mga laki, di pero kanila sa babae matong kituki, kay babae man ang bata, no? Oh, murag mao to ilang pagatiman sa bata. Apan kun madagyod ang bata gani gulyat, Oo. di apoy ato kay Unsa man? ato ni Silya og ni Siriaco. Saya ma'am. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, mas maayo ang pagbaton ug dalay kung kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Okay, murag wa man sa lay anak ug kuhaon na ilang gibuhi nga bata, samot nga wa na gyud sa Pero lay kung anak. may magudila ba, unsa ilang buhaton nga kuhaon mga bata. Oo. Gusto sila. Ang kani Wala problema. Ang kani ato man to sa korte, no? Mo abot mo kuno sa korte kay dalhon mo gyud sa korte sa inahan. So, ug madagyod ang bata, mao na to mo mahupay-hupay lang taon ilang balatian katong giingon ni Ate Pres. Apan dili mo gud kalikayan. Pananglitan, ang usa ka apuhan mo'y nagbuhi sa bata tungod kay ang mama ug papa nanarbaho. Sa dihang ni edad na ang bata og 5 anyos, nag-birthday, so nagtapok silang apuhan o katong tinuong mga ginikanan sa bata. Unsay pong sa bata, gulyat? Ni anay, ma, pamauli mo kay gabi na. Gingnan niya yung mga ginikanan, kadiram siya nagdako sa lula. Muhilak siya kung kwaon siya sa mga ginikanan at tugid siya sa lula kay mamayang namat ang kahayag. Bisag dili mo tinuod niyang Mao inahan. lagi na kung insay naggam ang bata ayaw man gyud mo. Ayaw, yun, pero man gyud kay- inigidad na mga design di makakuan city. na na. Makakuan na na. Kung ako'y inahan niya, akong inahan ako may naggam. Ako'y inahan gyud pero akong inahan naggam. Nya dili kayo mo kan ang bata nako kay kanang wa ko matuto kaniya. Para nako mas may tingali nga ikuan lang usa nimo total ikadako ang bata. Mo ila man gyud nimo mo kuan man gyud kana kang gamay pa na man gyud ang gamay pa mo kuan man gyud nga to sa dagam. Tinuod na. No mo ayaw man gyud. Pero total imo man ang imo man inahan dili man pasagdan kay apo man gyud no. Pero kini apo ba niya? Dili. Dili, pagumangkon na Ay, Ate Pres. pagumangkon ra? Oo. Pagumangkon na, Ate Pres. Pero mauri Anak sa igsoon. mauri gyapon.
Inigdangop nila sa Parinti Ate raman. Pres, Agulyat, inigdangop nila sa abogado, at least ma-explicar nila sa abogado kung asa kutob ang ilang katungod ug asa sa dili kutob nga dili man sila tinuod nga magginikanan. Tinood na. Si Bambina nagtuwad-tuwad og hilak sa dang Ano nila ko ba? Tuwad ka, wadyo ka kanak. Tuwad nga wa kay anak. Dili kay sa dihang ni puyo na kung usa ka batanong lalaki. Oo, unya nilakaw na siya mga tuig tingali ni ana manggod nga kanang na ang ayo paghilak diha. Kibaw kung nigadto kon Manila, kinsa na may mapahid sa kong singot. Kinsa na may matarong sa kong unlan og habol. Ay. Sama ko og hilak. Hala no, mutarong jud kasi ang habol ko unlan bang. Dili kay ing ana mo ko moamping og bata. Kadto lang nagdama ta dito sa San Carlos, Negros. Dunay bata nga gihatod public service gihatod sa estasyon karong hapon. Karon. Inko asa inyo dong. In sa San Carlos, mura pa dako asi mong apo kung dadres unang gabi. Ano na ba to siya nga? Si tatay nag-drive mag-tricycle, ako naghigda-higda ko sa barko. Nalarga man ang barko niya, nanaman ko sa laod, nadako. Kano sa mana ba? Atong diri pata sa Gilmore. Bayan na. Oh, nga karon, inko unya siya nga naabot man ko diri sa Hunasan, nagsuroy dit mandawi gid sa tanod. Inko magdrama may og San Carlos, diri lang ta higda at kuyog sa San Carlos uli. Buto pa kaugma, ni kuyog ang bata. Pag lunggo gyud sa San Carlos, ang apuhan mo giniunag sa barko gigakos ang bata. Kasi pong sa mga tao siya, ingon ang mga tao, oh, natinuod yun ang drama sa dumanan, no? Ni Ana. Ang akong gikiha kag kidnapping ato. Pero katong gilarga sa Manila, dako na to, bam. Dako na. Pero dili ang singutin aw imo gikagulan ang singot lubog. Utir to. Sa ako nang gingon, kanang yun, nandun yun nakalikayan at Pres, nga mura kag hilabon imong Oh, balatian. basta kung nasuon ng maatas binuhat. na kagyud sa Oh. bata pa. Nay, kato ganina ko diti din sa ato sa mga nito kabuan, nihilak mo nga ni pagpamauli. Bitaw. Okay, kwan sila. Para na love na nila Oo. taon ang Magandang. diwes. Love na Di nila ba? pinanggasan sila nato dire Ate Pres kana bang Mauna. Nakalikayan. So pag final nilan, final ge. ato na lang pabutor kung sa ipong sa bugado tinod ba Mau- Ipadanya diri usab sila ko sa ipong sa bugado ha. pag nadaba, Ah. ug asa kutob ilang katungod nga ilang pagbati intaw nga mahupay sa bas kaguol og kamingaw, no? Okay. Salamat pagpiragat nga tulo man. Kura ko ang Pasol Tihan. Aha!